mga nagpositibo sa COVID-19 sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kon CPDRC migamit og home remedies aron mulig-on ang ilang immune system. Ania ang report. Samtang padayon panggipangita sa mga eksperto sa siyensya ang sulbad sa coronavirus disease, ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo mipatuman og mga tradisyonal nga mga pamaagi aron mas mapalig-on ang immune system. Pagpainom og turmeric tea, lemon juice ug vitamin C, pagpatuob o steam inhalation kaduha sa usa ka adlaw ug paglimugmog og tubig nga anay asin ang gibuhat sa probinsya sa mga piniriso sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center aron mapalig-on ang ilang mga resistensya. Mato ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga ang 17 ka CPDRC inmates ug 7 ka jail guards nga COVID patients wala na magpakita og sintomas sama sa ubo ug hilanat, human gipatuman ang maong mga pamaagi. Ang hepe sa Integrated Provincial Health Office nga si Dr. Cristina Yango nagkanayon nga padayon gihapon nga gimonitor ang maong mga pasyente bisan wala na kini sintomas ug i-retest gihapon. Simple ra, doable. Unya kanang affordable. Steam inhalation, magkuha lang mo unsa ba inyong sudlan, planggana ba, takuri ba? Basta kay nalay init nga tubig. Unya magtabon lang mo og habol or tualya. Kapila man ninyo gi steam inhalation? Twice a day. Kaduha sa usa ka adlaw. Ang atong gipainom nga limonsito ug turmeric 2 times a day pod. Unya vitamin C pagyud do, beyond that 3 times a day. And I am really advocating this sa atong probinsya. Nang hinaot ko i-adapt gyud ni sa matag panimalay. Kay kaya man ni, mahimo ra man ni. Di man ni kay ingon mamalit tag special nga equipment, mamalit tag special nga ingredients, dili baya. Apan subay sa awhag ni Garcia nga ipatuman ang home remedies, giawhag sab niya nga i-report kung aduna man gani pagsaka sa presyo sa mga limonsito nga 60 pesos kada kilo ang price ceiling. Sa meeting ni adtong Mayo 8 kauban ang Price Monitoring Council, si Department of Trade and Industry 7 Director Asteria Caberte mitaho nga padayon ang ilang pagmonitor ug pag-inspect sa mga presyo sa mga nag-unang palaliton sa mga merkado, supermarkets o groceries sa lalawigan. Duna na magutay price ceilings unta. So, we would wish nga ang atong mga supermarkets, groceries, mo abide by that kay or else you'll be in violation of the law. Unya dagko ra ba kay multa. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Ang mga empleyado sa provincial ug district hospitals patamnon og duwaw, luya ug limonsito aron mao'y ilang ipainom sa ilang mga pasyente kay makatabang kini pagpalig-on sa ilang immune system. Ang detalye ihatod ni Sheila Gravinez. Patamno ni Gobernador Gwen Garcia og turmeric o duwaw, luya og lemonsito ang mga provincial o district hospitals nga gidumala sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Sa iyang pag-indusar sa home remedies sa pakigbatok sa COVID-19, gusto sa gobernador nga sagupon usab kini nga mga pamaagi sa mga tambalanan nga gipadagan sa Kapitolyo. Soon, magpakuha na kog planting materials ni ining luya og duwaw kay og limonsito kay unahon nato patanom ang tanan nato mga ospital aron diha ra mismo nila kuhaon ang ilang itimpla nga calamansi juice or itimpla nga turmeric or salabat nga tea drink. Adunay 4 ka provincial hospitals ug 12 ka district hospitals ang gidumala sa Kapitolyo. Sa maong mga tambalanan, gipang-admit ang mga pasyente nga nagpakita og severe acute respiratory infection ug influenza-like illness o mga sintomas sa COVID-19. Gawas sa provincial o district hospitals, girekomendar usab ni Garcia ang pagsagop sa home remedies ngadto sa mga city o municipal health officers sa mga mulupyo nga nagpatambal nila sa rural health units sa kalungsuran ug mga dakbayan. Mato ni Garcia, iyang giendosar ang home remedies tungod kay makatabang kini sa pagpalig-on sa immune system sa lawas sa tao.
Ako gyud noon moingon gyud ko nga mga hinti gyud ko ani. Mga hinti gyud ko ani. Ang akong giindusar isip ahinti bahin ani. Wala ko'y komisyon. Nag-indusar lang ko. Ako gyud ning giawhag mong tanan nga i-boost gyud ang inyong immune system. Kay sama sa bisag unsa diha nga sakit-sakit, lahi ra man gyud kung ang inyong immune system inyo na nang gilik-on. Kay gitagaan ninyo ang inyong lawas og fighting chance against bacteria, against any virus, against any sickness. Apil sa home remedies nga giindusar sa gobernador ang pagpatuob kaduha sa usa ka adlaw. Pag-inom og lemonsito o turmeric tea o tubig nga dunay luya o duwaw nga makatabang pagpalig-on sa kaugalingon nga immune system sa tao. And I am really advocating this sa atong probinsya. Nang hinaot ko, i-adapt yun ni sa matag panimalay. Kay kaya man ni, mahimo ra man ni. Di man ni kaingon, magmalitag special nga equipment, mamalitag special nga ingredients, dili ba ya? Every day, available ni, affordable kaayo. Maura gyud na ang akong ihangyo ninyo. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinez. Mag-atubang og daghang kaso ang Cebuana beauty titleist nga si Maria Gigante ug iyang langyaw nga hinigugma tungod sa kalapasan sa protocol sa enhanced community quarantine ug pag-falsify sa certification sa usa ka party list representative. Aniya ang dugang nga detalye. Gipasakaan og kaso human milapas sa mga lagda sa enhanced community quarantine og falsification of documents. Ang usa ka Cebuana beauty queen ug iyang langyaw nga uyab human kini naaktuhan sa kapulisan sa Mualboal nga nag-inom og beer samtang naligog dagat niadtong Mayo 10. Si 2017 Binibining Cebu Charity ug former Binibining Pilipinas candidate Maria Gigante 26 anyos nga taga Barangay Bakayan, syudad sa Sugbo, ug iyang Spanish national nga uyab nga si Javier Castro, 35 anyos, kasamtangang nagpuyo sa Barangay Apas, ang nasakpan sa kapulisan sa lungsod sa Mualboal, nga nag-inom og beer samtang naligog dagat sa Panagsama Beach Resort. Ang Mualboal Police nagkanayon nga si Gigante ug Castro, nagsakay og pribadong sakyanan ug gipara kini sa border aron i-check. Giingong adunay sticker ang atubangan sa sakyanan sa House of the Representatives seal. Pangangkon pa ni Gigante nga padulong sila sa lungsod sa Alegria aron maghatod og relief goods alang sa mga naapektuhan sa COVID-19. Ug matud niya, gitahasan siya sa usa ka congressman nga mangutana kung unsay matabang sa ilang party list. Gipalusot si Gigante ug Castro apan gipahimangnuan sila daan sa kapulisan nga dili maghapit-hapit sa ubang lugar tungod sa ilang istrikto nga pagpatuman sa lagda sa ECQ sa lalawigan. Sa wa pa mobiya sila Gigante ang kapulisan, mipahibalo ngadto sa sunod nga border checkpoint sa detalye sa ilang sakyanan. Apan wa gyud maabot ang gisakyan sa manag-uyab, hinungdan nga gipangita sila sa kapulisan ug nakit-an sila sa Panagsama Beach Resort. Puwerte pa ko nung isuga ni ining katsila kani si Javier. Ikasabaan pang mayor. Nga nung di ko na sila pa-check-inon, ay pataka diha pasuko-suko. Kay niya man ka sa among nasod, niya man ka sa among probinsya. Wa kay katungod ng mga saba sa mayor. Doon naman ni among kaugalingon ng mga lagda o patakaran. Angay ka musunod. Kay kami bitaw mo adto sa imong nasod. Buutan mo ni kaayo, musunod masad mi. Kay you are just a guest. Gipasakaan na og kaso si Gigante ug Castro sa kasong kalapasan sa executive order ni Gobernador Gwen Garcia mahitungod sa enhanced community quarantine ug resistance and disobedience of persons in authority. Dugang nga kaso ang ipasaka ngadto kanila sa ilang pag-falsify sa mga dokumento. This congressman called me and he said, kaya ang issue ani, this shall serve as his authorization to transact on behalf of the party list all pertinent endeavors to gather donations pag yun. Ang nipirma ang chief of staff. Matod sa congressman, dili ni iyang staff. Matod sa chief of staff, gi-fake ang iyang pirma.
Busa, gifailan sila ron ug lain na pod nga complaint, falsification. So nagkabugat ang problema. Gi-isolate na si Gigante ug kasamtangang anaa karon sa Women's Center sa Mualboal. Tungod kay nagikan siya sa Barangay Bakayan, diin adunay 40 ka bag-ong mga kaso sa COVID-19. Samtang si Castro anaa sa police station sa Mualboal. Gikwestiyon ni Garcia ang kapulisan kung nganong nakalusot si Gigante ug Castro ug giawhag si Provincial Police Office Director Roderick Mariano nga magpahigayon og imbestigasyon sa maong panghitabo. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Niuli na sa ilang tagsa-tagsa ka mga lungsod ug dakbayan ang mga seafarers nga gikan sa Manila human nakakompleto sa mandatory 14-day quarantine dinhi sa Sugbo. Ania ang report ni Sheila Gravinez. Nakauli og nakauba na ang tagsa-tagsa ka banay sa 99 ka mga Sugboanong overseas Filipino workers nga nakahuman na sa 14 ka adlaw nga kwarantina. Matud pa ni Gobernador Gwen Garcia, mismo ang mga sakyanan sa mga lungsod ang mikuha sa mga OFWs dinhi sa dakbayan sa Sugbo pabalik sa ilang tagsa-tagsa ka lungsod. Gawas nga nakahuman sila sa 14 ka adlaw nga kwarantina, negatibo usab sila sa swab testing nga gihimo sa Department of Health, Central Visayas. Sigon sa gobernador, ang uban sa mga OFWs gipaubos sa health protocols sa tagsa-tagsa ka local government units. Diin gipailawom na usab sila og laing 14 ka adlaw nga kwarantina didto sa mga lungsod diin sila magpuyo. Samtang ang uban kay wa na lang una mo diretso pagpauli sa ilang mga balay. Ipasabot na nato ang mga lungsod nga kinsa tong manguli. Gi-establish na tong protocol ana. At least nakapangandam na daan ang mga LGUs. Ang 99 ka OFWs kabahin sa 206 ka OFWs nga seafarers nga nagabot sa Sugbo niadtong Abril 28 gikan sa kauluhan. Matod pa ni Provincial Health Officer Dr. Cristina Yango, kadtong 7 ka OFWs nga nagpositibo sa COVID-19 ang wa papapaulia og nagpabilin sa quarantine facility din sila gipaubos sa 14 ka adlaw nga kwarantina. By the way, katong mga na-positive nga taga-probinsya, 5 to kabuok mo? 7? Ipatagaan yun na nato po dito sila o vitamin C, vitamin C, katong multivitamins, just to build up. Up to now, walay mga symptoms. So, dili na fake publicity ha? Sam Costanilla, balita sa Sugbo.